naman tong mga motor diri eh. Late na ko ron ba? Duty para ba ko? Saka ito mo? Paabot ko diri kadali. Asa ma'am? Ito ang duty ko ba? Ang buntag ma'am. Buntag Asa ko. ka ma'am? Ito ko dito sa bayan kay mag-duty na ko. Okay. So, habal-habal ra ba ko ma'am niya? Sige ra. Ha? Musakay kay wa kay service ma'am? Wala lagi gidalas kung bana. Ito man. Okay ra nga mo sakay ko? Uy, ma'am, ay lang itiyon ako na ma'am kay basin unyang makablitan nimo na ma'am. Na, nang ginabuhi na ba kung tarong ma'am. Mo sakay ka? Kung pasakay nimo kay nanimaho pa ko bawa ko'y ligo. Ay sige ra eh. Basta kay maabot ko dito aron kaysa mamalit ko. Okay ra. Antusa lang akong baho. Sige ra. Okay ra man ka. Ma'am, ayo lang iduol sa kuan ng kuan ma'am kay ratulon jud kay kung kingayong man anak ma'am. Manong nakatunom ko pa sa hirong ingani oy. Nakagingon daw? Wala kuan ma'am ba kanang magdali ta kay para makaabot ta sa imong basig malit ka ma'am ba. Sige. Okay na ka ma'am? Sige ma'am. Di lagi na. Motor, please. Kaya, oy. Nagdali in town kung manuoy ka. Lahat po importanteng appointment ron. Lahat po ko'y permahan dito. Malate yung kuha ng dugay kayo. Asa ka ma'am? Masakay ka ma'am? Kinsa ka. Ay, pasayro. Ha? Pasayro na ko. Masero ka? Hmm. Pwede ko, sabak lang ko. Ha? Diri lang ka day. Diri Napa may lugar sa luyo ma'am? Napay lugar? Sabak lang yung takubos ba? Ay, Ano man? kadlok na ko. Muduti raman ko. Motor ko dito sa pan ba? Sabak lang ko, boss. Ha? Sabak lang ko ba? Pakitaan maguta basig na di akong asawa ba niingon na ba to nga di ko pa sabak-sabakon. Sige lang ko, boss. Sabak lang ko, boss. Ha? Manuoy ka. Sabak lang ko ba? Ningon maguta ko. Diri lang day ka day oh. Hawan man diri. Dali. Ningon Diya lang ka lang. akong asawa manggod. Maagi ko dito sa mua ba niya. Makitaan ko nga nagsabak og babae. Masuko gyud na siya ba. Ako lang. Bisan pag namasahiro ra ko, bisag way mali siya basta kita na siya nga nagsabak og babae. Masuko gyud na siya. Ambot og ngano ko na akong asawa oy nga nanginabuhi ra man unta ko. Makakita siya nga magsabak-sabak og babae. Masuko gyud siya. Inig kagabi ikulatado kay ko di ko kasulod sa balay. Di ko binlag kanon laliman mo na. Boss, ako lang explain na to, boss. Kasi kay Ayun na lang day. Diri na lang ta day. Kaya basi makulatahan na sa unyang gabi day. Sige lang, ma'am. Nga naman, napa may lugar sa luyo. Sige na ko, boss. Napa may lugar sa luyo. Sige na ko, boss. Ayaw, ano bitaw niya? Ano madlok man ka Ano nga? ba? Dalam, siya po sila, boss. Ako naman ang gi-off day. Dili na nimo buto lagi. Wala, Dili naman ako anon. Lubat man daw na, i-charge pa, di man gyapon na maon. Duty pa man ko Ano ron. lang gusto mo sa kira motor dito. Sa pa may pisto. Para di pa siya makuha niya sa likod ba? Ang ako alang gilikayan ba kay makitaan ko sa akong asawa na. Ay, Uli ko wala niyag problema, balay kaning motor bunalan na pud ni. Tanawan niyo, bago ra niyang gilungi niyo. Tanawang signal light o napakay na. Kay katong niaging adlaw gisabak na ko si Kuan. Si wa kakaila ato katong nagpuyo diya sa kanto sila Jennifer. Pero karon kasayloa lang sa iyog ko. Tayro tayo sa unsay oras dia? Pwede ko makabalog unsay oras? Sa oras, boss. Alas 2 na. Alas 2. Alas 2:30 na, boss. Alauna. Wala. Alauna hangtod alas 3. Ay, tama. Wala to rin sa balay. Sige. Sabak na lang, Kay, boss. unya pa tong alas 3 muli. Pero, ug moagi tas balay, ana lang ha. Kay para di kayo makita ba. Sige, Boss, sabakin na boss. lang daan kay kuhan ko. Ayalog din ko di akong kuhan. Isbog lang dito kamay mo. Isbog lang. Gunit lang di sa kuhan. Okay na ka di, ma'am? Ang kuhanin mo, ma'am, ha? Kay, Gili dong. Tama. Di man nimo buto dong. Kaya pa sa mga motor. Alas 2 naman unta ko may nangagi motor. Is mo bahada ta way motor. Pag di ta mo bahada daghang kay mangagi. Asa may mga motor Kabong alauna pa ko sa kauras na. Puti nangagi. Dugay sa mga motor Tamang ka. Hindi ba ka magtanaw nga? Kapano nila may sa diha? Nag-amping ba may sa mong kaugalingon niya? Ikaw magpataka kag kon din na. Dili ba kay ang unsa ni ang brake ba wala kay siya ni Paco humok na yung Pag ipanaw na lang ang tabi nimo, wa day kay tarong break. Dili ay naku kasabot kasi kundi ang importante safety ta. Unsa man pud sir nga magarang-arang man ka sa dalan Sir, nagparara ko ba kay mo sakay ko? para umupara ka
Ayaw sa ibutang Dili ng kay lamisa. asa nga diri kanihunong sir. Ano diri po kanihunong ibangga Hindi ba kay ko lamisa? kaliko no kay bugat kayo Asa, sir? dako kay glikod Asa sir? ng bayhan. Pwede pa masakay da sir? Ay, para ka kay mo sakay Oh, ka. masakay ko ba? Ako, maura man gyud akong trabaho habal-habal, dire ra man gyud ko makakita. Karga pa man, sir. income. Dagi noton ti ka kay kaya pa man. Sige. Unsa? Nangin to ni mo Dapat naman. man karga sir, okay ra sir? Okay, wala man ko'y Saan mga na may butang sir? Desa. Nagka na bagkuan. Ay sa. Wala man ko'y mga kargadira diri, walay career akong motor kay wala pa na ako napataodan ba kay mahal kayo 3,000 kayo ang pangayo sa welding. Nga mao ni nga Tutuhon ako ni sir. yun ani na lang okay ra sa imo nga lukluha lang sa nang lamisa nimo o kanang sprayer nimo babaha lang sa. Ay, Ay, pa ni sir. Pagunitan ba si mong concept? asa? Ang babae ba kung isa ka babae? Palihog na lang ko gunit Palihog na ko gunit sprayer. Kada ko ana. Gamay ra man nila gaan ra man kini may sulod. Ay, di ni maayo ni unsa man ni nga. Pati ko na lang ko. Inyo aging karga unya obligasyon niya ninyo dalon. Mura naman ikanggay mong motor sir. Sir, Nung bangilan sir, na ako sir ha. Bangilin sa diya sir be. Dali lang sir kay mo duty pa si Mamba. Kasabaan ta ani mahadlo ko ba kay isa ni. Atras sa gamay ma'am. Ikaw diri una dong. Ikaw na. Sige, sige. Di bangilan ni mo sir? Ah, sige. Yasa mo kung mabasak yun na sir. Isbog lang diri dong. Na sir, sibog na ko sir. Isbog lang diri. Sir, sir. Tabangay ko gunit dam. Ya. Okay na. Sir, sir, kay pati buka ata sir ba? Ha, kalay No, lang. magka-career pro sir. Wala, gibangilan ni mo tay sa. Oh, gibangin na pa sir. Sir, inahinay lang sir ha. Kay sakit kisa ako ni mong bakal sir. Sir, naguba nang nung sino Nasa ka kay- zero. Kalay sir. Isa ko tonon ang kan ba? Isa. Ha? Ay, Kaya mo mandar ang motor mo sir. Oy. Hindi ko nito sir. Sir, isan na ni ko ng ulo sir ha. Sir, ini lang sir ha. Mahulog ko sir. Hoy, dang, dang. Isa lang. Sir, sir. Isa di. Oh, apit ako mahugos. Okay. Ayaw mo gliyok ba kay? Tawo ka po dali oy. Itaway tayo na lang gyud dala tag sprayer. No, laog na ko dong. Ha? Kay mabot ko nito, mabunog ko. Sakit kayo imong kana. Yan, ay gawin akong ulo. Ko sir, lakaw ko sir, wa ko'y dala bag. Wa ko'y dala mga anything. Kay para di ko mabukatan. Inyagi padala ko sprayer. Di ko masakay ay. Munawag na lang ko eh. Sir, dala, Dalan sir. niyo ng sprayer, inyo ana. Dalan niyo na. Asa man pud nimo didalon imong lamisa sir kay? Dala sunahan ba? Ito na ko sa mga Sprayer na maglamisa. Yun man ako na eh. Pangita na po ba? Abi man ako manakay may peaceful diri abot mi sa mong kanitong way bunog. Karon mura naman may mga kanggaan eh. Sakit pa kay nang lamisa niya. Ay go pas kong ulo. Kasi masakay ka daday. Oh, masakay na. Anti ako dala kaniya nya pero pag dagang tag sprayer. Di ko masakay, di lang kay bulakaw na ko. Sige sir, wala ka na ko sir. Ako, Kasi sprayer. sakit kayo kana. Meron mong Try sprayer mo. diri, sir. Nara da sir. Salamat kasi pagkatod sir ha. Dai dapat niyo ha. Ay. Diri na man mo sir. Ha? Tama jud sir. Diri na mo sir. Ano wa man ka dikingon ka diri ra dai inyo ha? Nilakaw na nung unta kong pasahero. Nabagnot naman ko sir. Wala ko ginumdum ba. Ay naman ni poste o diri ado jud sir. Diri ara sunahan sir oh. Na akong pasahero. Lagi akong pasahero dayo. Sa Hoy, liti nimo. Hoy. Liti nimo.